DXDC News Break. Mayong adlaw mga kasama niyang balita karong orasa. Dinhi sa Davao City, duha ka mga suspect sa akyat bahay giingong misukol sa kapulisan patay. Ang detalye sa report kan Juman Aimee Ginisa. DXDC Radyoman Report. Nisangpot sa madugong engkwentro ang nahitabong operasyon sa kapulisan batok sa mga akyat bahay suspect kaganing alas 12:53 sa kadlawon sa Purok 4, Ledesma, Barangay 10-A, Davao City. Kumpirmadong patay ang duha ka mga gingong mga armadong akyat bahay nga mga suspect. Sa interview sa DXDC Armen Davao kang Police Major Marvin Hugos, Station Commander sa San Pedro Police Station, nitawag kanila si Barangay 10-A Kagawad Marcho Ibanez aron pagarespondihan ang gingong pagsulay o pagpangawat sa mga suspect sa usa ka panimalay. Daling niikya sa mga suspect pag-abot sa mga pulis ug nagdinukdanay pa. Sa itong kapulisan, ma'am, nagdinukdanay pa. Sa dihang na-coordinate sila, dito na nahitabo ang pinasilay sa mga pulis. Unsa gigamit sa mga suspect ato, sir? Mga handgun ang ilang dala, ma'am, no? Pagtanaw na to sa ilang belongings, doon na nakuha na ito bara de cabra o kaning screwdriver. Ilang dala. Dinong gipusil sa mga suspect ang diresponding mga pulis ug nagkapinusilay na ug napuruhan ang duha ka mga suspect. Gisulayon pa kini og hatod sa Southern Philippines Medical Center apan gideklara na kining patay sa mga doktor. Na-recover sa crime scene ang bag sa mga suspect nga adunay sulod nga bara de cabra, gunting, ice pick with scabbard, kutsilyo, star screw ug mga jackets. Padayon pang gina-identifika sa mga otoridad ang napatay nga mga robbery suspects. Kasama mo sa balita, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN. Mao pa ng balita karong orasa. At ang dugang pa mga balita pinaagi sa tuang Facebook fanpage. Follow us for more updates. Musunod na yung kinahang nga drama karong orasa. Ako ni kan Juman Barbarona, Tatak RMN. DXDC News Break.